Mayang adlaw sa tanan, napunta sa ato ang Yamasita Treasure Hunter vlog, no, ang atong discovery sa Yamasita. Aniya karon kita sa lugar nga gitawag og Dagudog, mga ka-TH. Atong gi-remap ang area ang Y1, Y2, Y3 o Y4 nya lags, X ani nga ato ang gi anian karon nga area unya. B1 nga atong gi locate sa tong long range gold locator og atong gi detect, gikuha og mga measurement. Sa dili pa ta mo padayon atong usang i-shout out ang atong amigo diha sa Mindanao o Davao nga si Compass Raider nga nang black nako kay wala siya makaagwanta sa among debate sa Messenger. Kung kinsa may nakaila sa mga treasure hunter da sa Davao o Mindanao nga nakaila aning Compass Raider, ipalihog kog sulti niya nga dili niya gamiton ang compass sa pagdetek, ha. Unya dili siya magpangayo og bayad sa mga nagpadetek sa iyang compass kay tabang raman ka ning ang ato, wala tay kwarta ani nga involved. Mao na akong ika-advise ni Compass Raider da sa Davao kay iya na kong gi-block sa among debate sa Messenger niya karon. Niya na ta sa area nga dool na ang B1 nga nakasulat sa bato. Mao kini siya ang confirmation sa Y1X o sa Y1, Y2, Y3 ug Y4 nga nag 0 degrees na nga tong compass sa north. Mao ka na nga ato ang pag discovery, mga ka-TH. Mao nang akong ikasulti nga dili basta-basta ang ingon ani nga obra, mga ka-TH. Kinahanglan isurvey sa ang palibot nga nasakupan sa maong area para dili ta masaag og pagpangita sa maong mga butang kundiin dapit gitaguan sa mga Hapon ang ilahang mga deposito nga kung di man siya mga gold bars o mga jewelries na mga lain-lain nga klase sa mga butang nga ang ilahang na dala dinhi og gilubong. Mao na nga dili tanan nga lubong sa Hapon bulawan, kun dili naasad kini siya mga piki kay may mga kauban na tang nakakuha og sa ilang digging pero dili tinuod kay gidala kini sa mga pawn shop og sa museum. Kini siya ay nadiskubre nga piki di ay mao kana nga dili tanan di ay lubong sa Hapon, mga bulawan. Mao na ang atong nadiskubre sa atong pagpangita niining maong butang. Karon ani anata sa marka nga B, sa iyang tupad na ang 1. Mao na kay kuhaan nato og measurement gamit ang atong measurement via cm via feet og wala masala ang atong pagpangita kay insakto ang mga direksyon atong na kumpirmar sa maong area og giamo nang gihinluan ang bato nga adunay B. Mao kana siya, mga ka-TH. Ang iyang gitason sa B ay 20 cm. Ang 20 cm kung ato ka ng i-divert sa feet, kana siya ay nagkahulugan na 60 feet. Yung pagpangita, mga ka-TH. Unya ang iyang confirmation nga 1 ay atong gi-divert sa kay niabot man siya og 30 cm. Atong gi-divert kana sa feet, ni equal siya og 90 feet. Mao nga atong gisukot kay kani nga maong bato anaa sa north na kaposisyon.
unya ning bakto asimota sa iyang likuran anaa ang confirmation nga bato nga anaa sa 180 degrees kana mga katiits amo nang gisukod ug wala gid masayop. Gikan sa maong bato ay 60 feet ang iyang distance, tapos ning kuha naman pud ta sa pikas bato og measurement, ning confirm siya og 90 feet naman. Mao na nga ang kini siyang bato nga naana sa tunga mao kana siya ang adjacent, kay kung duha lang ka bato ang matawag nato na siya og segment, pero kay tulo mao na ang segmento adjacent. Kung ikaw nagbase sa kumpas unya may naa kay libro sa engineering nga libro, dili ka ng libro sa mga treasure hunter karon nga ning gawas, diha makita nimo ang mga sukod o layout sa mga engineering ug wala masayop ang atong pagpangita kay nagtama magid tanan. So prove na ang atong pagpangita unya. Ang una natong burial spot ay diha mismo sa may bato nga B nga naka-engrave. Naka-set up ang atong compass sa 0 degrees north ug 0 degrees south. Ug karon among gi-measure ang iha ding confirmation pa ani usa ka century nga mangga, pero sa pagkakaron wala na kay ang mangga na putol kini natumba kini panahon sa bagyo nga Ruping, pero adunay bato sa iyang kilid nga mausab ang ato ang gibasihan nga adto ang giveaways nga nakasit up sa northeast 10 degrees mga ka-TH. Mao nga kinahanglan gyud ang kompas sa pagpangita sa mga saktong lokasyon kung diin dapit o banda ang ilahang mga dig spot para ma-confirm kung insakto ba gyud ang atong pag remap sa maong area. Atong gipasadahan sa atong long range gold locator ug wala man masayang ang atong pangabudlay bisan init kaayo kay aduna may function ang atong locator sa 10 degrees sa north sa kilid mismo sa mangga. Kay ang mangga gun mga ka-TH mao kana siya ang parameter sa north nga 0 degrees mga ka-TH. Og diha na ang ato ang pag-usisa sa mga degrees nga atong gisubay og adunay mga function. Nagpasalamat sad ta nga di ay malfunction kay mao kini ang counterclockwise sa kompas mga ka-TH. Habigon ninyo mga ka-TH, sa upat ka kwadran sa kompas ang duha ni ana positive ug ang duha usab ni ana negative, ug mausab sa 8 kwadran sa kompas sa 8 ka kwadran sa kompas ang upat ni ana positive, ang upat ni ana usab negative. Kung ato na pud nang i-divert sa tawag na to tangent o tangent sa Greek nga istorya mga ka-TH, pwede na siya ma-negative tanan o pwede siya ma-positive tanan. Mao na nga ang atong gamay nga kahibalo atong gi-apply niini mga ka-TH tungod kay ato kanang gibasihan nga libro ay dili libro sa mga treasure box nga nanggawas karon, kundi usa sa treasure libro sa mga engineering nga nag-eskwela nga mao giprasar sa atong gobyerno mga ka-TH, og diha ta nakahibalo mahimog kwentada ug diha usab nag-graduate ang atong mga engineer mga ka-TH. Ug dili nang nakudaghanon og akong istorya. Daghang salamat mga ka-TH.